May buntag sa tanan. Manginaot ko ngayon kung uban na napod karon sa atong pagampo o pagpasalamat. Labi na tong dunay mga sakit ug balatian nga moduol na to karong panahona. Pagampo mo daan nga unta gabayan ta sa Dios sa atong pagpanambal diha ninyo. So bani ko magampo ta. Itong dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo ang gitudlo ni Kristo ang pagampo og Dios Amahan. So, dungan ko ninyo, magampo ta sa ngalan samahan sa anak ko sa Diyos na Espiritu Santo. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta na imong sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo para maglawa o pasaylo kami sa among mga sala. Aygon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Nunuan usa kami gikan sa mga daotan. Langit ra mamahan, Lord, salamat kayo na usab sa laing adlaw nga mga dawat karon uban sa grasya sa mga butang ang mga kinahanglan. O Lord, tabangin taon ng mga tao nga dunay mga sakit ug balatian nga moduol nato diri. Naunta imo silang ayohon sa ilang tagsa-tagsa mga balatian. Ug labi na gyud sa mga tao usab nga kinahanglan kanunay sa imong guidance, gayri mi kanunay o sa kanunay unta. Ikaw ang mag-auna sa among mga gibuhaton, sa among naon-naon o sa among ipanulti. Lord, wa kami mabuhat kundi kami imong guidance sa matag adlaw, matag oras. So pinintaran among himayaon o ibayaw ngadto sa imong bugtong anak Ginoong Jesucristo, diin siya ang bugtong namong paglaom ug manluluwas. Pinintaran Ginoo among ipangamuyo sa ngalan ni Kristo, imong anak among manluluwas. Sa ngalan sa anak ko sa Diyos na Espiritu Santo. Ug mga kaigsunan ako, no, salamat kayo sa inyong pag-uban na to matag adlaw sa atong pagpasalamat ug sa ato ang pagampo. Ug manginaot ko sa mga tawo nga dunay mga sakit ug balatian nga moduol na to. Uban nilang ninyo ang inyong pagsalig pagtuo ug ang Dios nay bahala sa atong tanan, sa atong gikinahanglan ug sa atong balatian. So daghang salamat kaninyo, may buntag inyong igsuon Mananambal Binisaya, Dudong Boyser. Salamat sa Diyos. Good luck and God bless.